Everyone, anak ko sa Don Carlos, nagkuan ka pa ko abot, pagpasata, Tapoy sa magsakaog akong likod, turon, ha? Tapoy sa akong likod pa sige. Trapuha, ay, trapuhira? Dili, habotang? Ibutang ini gumagtrapo. Tugnaw na sa malay-balay. Wa ka kadagkot. Ibutang. Nga ba na pala ka? Ay, ako malaban kada adlaw. Kay, Ang turon, saban na yun, akong gusto. Gusto mo nga turon ka ng naibiko? Naibiko og Di ko saging. ganahan. Saging. Hindi ko na ng naibiko. Hindi, dalan pa ito po ko, ayaw ko makaon ka kito naibiko. Sa pananakyo nga saging lalo ako dyan eh. Hindi ko na naibiko ka. Dos, no? Init na. Ako nga, abi ko na, kuan mo pa daw, gihulat pa daw nila ang kanang saging. Saging. Saging nga mo abot. Ito sa ilang market. Kaya ko nagbiyahe, 7:30 ko. Terminal, gatod ko. Sakyanan ni Ma'am Glo, tapos mato, na may kuan, na may bus, kay diretso. Dugay pa po naglagay, tapos Valencia, kay papuno pa. Ayun, nato ko maabot kung diretso. Kung hindi na lang ko di mo naog, kay kuan. Kung pahit na lang kong prutas. Ay, mga planong pahit kong bananakyo. Wala tawag may bananakyo. Gamay lang palit kay sayang nila. Wala makaon. Okay. Ang judge naman ko ang agad. Kasi gatod ni mo terminal. Ha? Kasi nagatod. Kuya Buyet. Kaya yun niya maghatid ng mga bata. And ano ba sila yung tsadang ay tsakyanan? Sa man. Ngalan. Wala yapon nawala yung green. Yung tikap na pagyapon. Deliver sa kuan. Mga galon. Business lang ang tubig. Ang multi-cup. Purified ice, ha? Ang multi-cup. Yan guys, isa mo ka. Sa ilang sakyanan. Saging. Ha? Gusto mo yung pagkain. Kandy.